Mga katila na po ko'y kantahon mga katila. Ang kanta atong ikuan sa iyong sa kuang istorya. Paminawa. Minawa ni akong kanta. Ayaw paminawa ang kanta sa lyrics. Kaya ako kanira. Pag open si mong cellphone, makakita ka sa kong now. Ayaw gid ni scroll. Tanawa gyud ninyo kay kini maayo para gyud ni sa toa. Ikaw nga naglantaw sabta ni pag-ayo kay kini nindot di kaayo. Mga katiil pag-amping sa inyong matag usang kinabuhi napay nagpa-shout out si Ma'am Perez. Gi-shout out pud na ko si Ma'am Cristomo. Diyos Cristomo. Cristomo. Dako. Dako kay kog pasalamat Ma'am Cristomo, kaduha na siya nagpadala. Iyang gipadala sa kuha, ipapalit daw og bugas. Akong gipalit karon nindot na kayo. Karon ang among bugas dakhan pa kaayo tungod sa gigamit sa Ginoo. Nga tao nga si Ma'am Cristomo gigamit niya aron mag-provide sa akong panginahanglan sa mong pamilya. Busta paminawa kining akong kanta para jud ni sa imuha. Ha, ha. Shout out sa tanan no. Sa tanan nga nagtan-aw karon, shout out sa imong tanan. Tanan akong mga followers, tanan akong mga non-followers, shout out sa inyong tanan. Himo na ko ning kanta, istorya ra na ko ning himo ng kanta. Wala ko nasayob sa ang kaayon sa Ginoo nga gibuhat ni agay na kalimot ko. Busa Ma'am dako gyud ang akong pagpasalamat kay ikaw man yang gigamit para makapalit mi og bubuga. Labian kanindot sa gibuhat mo kanako, pirting lipaya sa akong pamilya. Kay kaming tanan nakakaon sa imong gihatag. God bless.